Hi guys, manubuntar nyo tanan. Padang ulay ko ron sa akon guys, purok trace kay ang tawag si mama kay ako ko na ipaboluntaryohan ito sa purok. Ako na voluntaryo. Kay wala sila na ibuhat, nagsi papa nagdaro niya. Aga manghod pud nagkuan sila, nagpanglin sa mani. Ako sa yung voluntaryo. Ang lakta dati ko guys, dari ko agis babaw kasang bahay sa ang lula mama ni auyang mama ni mama ba ay gatos sa dalibot man ladyo. Mana ba ni? Mau na. Ada. Okay. Ano kamote? Imo na po ni wa ano ko anak. Imo na po ni preso. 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 Jadi alan ni ko ay alan. Atara lagi. Isa. Tres voluntario. Kumulan? Ikan apa makan? Ini siapa ini? Bawa majarin ng kuliner. Tulong. Alagi sa kunting lagi. No. Tulong. Manito na ko no ni guys. Ya, mga voluntaryo. Ya, bang kuan. Masih panday kami nagbatok sa ibabaw. Mga kani mga baje nagkuan sila. Naguna ni mo garden. Sa purok, voluntaryo sa purok. Ya ko may voluntaryo yung mama. Pero ko na sila. Ini boleh buat itu coba. Itu naman lo. Dikit man. Kita dulu deh, kita lagi. Gila tuh, puro kayak. Ini nih. Ada resuan terhadap. Nama ilang kan? So kung saan nila ba diha maupo ito.
Da- Ano pa wala niya na. Isa kaluwang pa yung subot. Ang dami din nag-isa kaluwang ng undoy. O duha na dyan, dapit. Di ka dito na pinakan to na ano be? Kadyo pa rin uli mo. Kadyo na, lapas sa kado. A few moments later. Nana guys, muna ka pagpurok. Mana guys, voluntaryo. Purok press siya guys, muna purok na mo sa Kantagop. Badaw na ko uli guys. Ay, hapon na. Salamat sa video na ito karong adlaw guys. Salamat yung tanan. Ug camping mo, peace. The next day. Hi guys, this is Opal. Welcome back to our channel. Tapos Precious. Hi, kuno na tali. Hi, Pans. Tali. Na hi, Pans. Sup-sup na mahinos kamot. Hanipid nang. Musta naman mong tanan? Madyong oras, madyong kaudtuhon, Pilipinas. Madyong oras sa lain dapit sa kalibutan. Hi vlog, welcome to my guys. Hi guys, welcome to our channel. That's Precious, Tia. Ha? Ano to? Hi! Hello, Pens! Mag-shoutout tayo taron guys sa mga nag-comment. Ihangad si Precious na shout out. Magtubag sa mga Nagtubag sa mga pangutana sa comment section. Okay ra dahil mi guys. Si Precious, medyo nawawa. Nagdang sipon. Di na dyan as in kaadyo. Gamay-gamay na laman. Isipon man siya guys katong dito ni Balencia gikan. Pagbiyahe na mo kay grabe bang inita. Mong gisipon. Na may motor guys niya. Karang si may baligya prenda. Kaya mo na si may langanin man minanas tagidya. Ay baligya niya prenda ra malay ko no. Wala na kasi nabot tag Koreano o Hapon. Siya. Kaya kami pa na Juan guys. Kaya, gamit na mga katulong sigurong Sakay. sakay ng buto ag ligid. Una pa to, itong una na gamit guys. Nagpabulkit na sandoy. Ning na flat kay nakabuslot ag interior. Nya. Kung doon pa galing to sakay na plat. Ikaduha ato kami sa upaw, ni palit mig bugas, ning buto jud ligid. Pati ag jang ag interior ug exterior mo ning buto ag interior ang Bungka. bengkag nya. Ligid po na bungka. Ag ligid mo na na bali ka nang ijang kuno bitaw pinaka Tire. rim guide. Ijang rim guide ma Tire sa wire. Ano? tire guide. Tire guide. Mo na mga bali, magdaan na kadyo ba nya. Ikuan laging upaw nga ipa alili og ligid kay na may brigya na sila nga ligid. Nya kay waman ko na yung balita duwa na. Libog manggod guys kay mananghit pa ko mas tag-ija ja nagbalik ja kay isa mong pagkatag-ija mo na. Apit naman na sa kabuan. Baw, paadyo ba ka na nga si upaw, di man siguro ni paadyo. Iwad naman ko gana guys. Ako pod. Ni paadyo, maadyo, di po da. Baklay lawan balag si. Walang ko gana kay undoy pod sige sapot-sapot. Ada moy motor-motor or gapo. Di man po na pwede ka pamasahero kay di man naka saligan og pamasahero dili kay daghan man kadyo mga habal-habal na. Sumabi ta si undoy katong naay na masahero nga ijang classmate nga makita ra kuno badalam kun maka 150 sa kadlaw. Ija gasolina. Manadamig paniud to guys. Ang giilisan na yung maakla pa. Hello, Mami Ninay. Mami Ninay, kumusta naman ka, Mami Ninay? Kumusta naman mo diha? Kumusta na mo diha? Tita Ninang Mons, kumusta naman mo diha? Pagpaadyo na sa imong opera. Kamot ra ba di ay lisod ra bugod kamot gamit kanunay nga
Hello pod. Mami Ninang daha sa Valencia. Mami Ninang sa Valencia. Kumusta naman mo na pa mo sa Dawis? Si Precious. Ara nang kadaldal ka adus Precious. Mag-vlog na kuno pod siya. Hi Pans. Hello Pans. Ara to ni ingon nga mamalik na balik kuno mig Manila. Mamalik pohon guys, kay wa man may income diring napita. Is undoy kay di man kaagwantag magjuta. Kay dato man guro nas ilaw na ana dog juta. Jog mananumpod, dugay pa makaani, jog kada adlaw. Daay nagkinahanglag kaya pero vitamins. Precious niya. Pagkaon pod, kining kaon naman. Aga mo lagi pagkaon ni Precious guys kuan. Kamuti, kabasa, carrots, patatas. Mainga na ra guys. Di pang pino. Ja, kamunggay ug alugbati. Aray ko mama. Ato tubang ko. Hindi mo lagi to. Mo to amang kuan sa motor. Maglisod kay income da lisod pud masig sakay-sakay, magastugas, daog na pi magaba. Maupod. Tingalan pag maintenance ay. Hello! Hello! Precious ni! May schedule ni Jag. Kuan good guys, bakuna o bapuhon. Kuan deron Martes. September 10 deron. September 11 mapod. Second Wednesday man of the month immunized dahil sa sintan. Ninguwan na pod. No. Ninguwan na pod. Pinangtana guys nga, ano ko ng kingkoy ag tingog ni upaw. Anang gitudyo pag edit guys kay na may tugtog. Agi paspasan na nagamay ma'am kay na may tugtog aron dili maka-copyright. Okay. Mo nang nakingkoy siyang tingo kay paspasan gamay. Paspasan kay naka-copyright man just YouTube. Ug maka-copyright man gud guys. Di ni ma-monetize. Di ni makakuag dollar ug may copyright. Di ma-on ag monetization way dollar. Basta na ay copyright. Naman lagi pa yung magpatugtog dari masilingan tibok baryo man sa kupon magpatugtog. Di pa ka matulog Precious. Tulog na kay bugnaw na kay nag-uwan na pod gahapon pod Lunes nag-uwan pod diri. Parang pod Martes nag-uwan na kita nagaktak na pod aglang. Ada ko. Precious, kamao na siya mulingkod, pero wala pa siya ngipon. Mulingkod-lingkod na ni Precious, guys. Mulingkod na, pero wala pa ngipon. Tumog nang hubag na gijang lagos. Kaya naman banta dyan. Uy, hangad man. Ano sa wala mga hangad? Agbalon na ni mo? Namang buda nagbalon namang gibitay, guys. Udah, hangad po siya. Hangad siya siyang balon. Hangad siya yung balon. Hindi man dyan po pwede may mamalik. Kaya may tricycle dito. Masayang rato. Nagdagan. Nagba rato dagto. Kaya na dyan 24/7 na dyan mga sa hero. Kani ba ito Precious? Uwan na. Iabot na dag among parcel guys. Leathers buhol kay tagwalok adlaw sa mo abot ang ubir. Dan na tatawa tay kuani. Usually may diaper sa kanang Korean diaper kay 50 pieces 243 ra. Aw na may shipping fee 50 pesos. Kaya naman ko discount sa shipping fee. Kaya gamang gamit nga EQ na diaper ang 18 pieces
is 178. Kare, Korean diaper, 50 pieces, 243 ra. Plus na shipping fee, 50 pieces. Wala yung pagkapin. Bawa, sabi kalibutan ng light. Small, malaki ni. Medyo mang order. Oh, small. Mas why may Korean diaper nga pants na mong gamit ang precious. Ado naman mga ados precious. Kabagay, di man kung marasis basa, ilisan basa-basa na, di naman pasagdag basa na. Oh, small. Medium. Ultra thin raman na. Medium ang guna. Ano ba? Yan ang good. Yan naman dyan, nakimipis raman. Hindi mo para siya ito yung pagka. Yan lang muna sa panty. Pants, gani. Wala, ipis na dyan, pero may karasyon rin. Ultra thin man. Huwag dyan na pag-suot niya. Hindi ka baka nakabuo. Baka dala na ma-scam. Hindi ka naman kung para bugibod na yabot ba 50 ka buo. Medyo manggod. Wala, mipis na dito siya. Mipis na dito siya ay guys na isra ka adyo. May ahag isang gamitan na po ni. Isang ihirang precious. Puno na dadyon. Na. Nalagi mo ragapas. Wala. Suwa dyan, kaya bakit makatipid gamay. Ah. Tanaw po precious. Kuan din na guys, sa Shopee din na nag-order. Dahil mag-deliver di antique. Buti na yan, gani. Tiyo. Masig na nagdikit. Buling ko siya. Masig na nagdikit. Ba? Oo. Tuwagan na po ni Namo guys. Muagam na siya. Hindi, good. Oh. Hindi ka na paglain. Tulog na naklas. Tulog na kinagin ng balit ko. Mag-ikyo, makaya raman doon pero ikyo basta nalang may stable na income. Hindi kayo malagi na nalang magtipid. No. Maano daman siin. Siguro pasagdag maglunong na. Bilisan. Kaya pag nasugmanan kayo nga na. Gumarong kari sa dami baka ko. Matulog na ning bata.